Ayo. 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 Kok may tao? Ih. Ayo. Ayo. Sa nagtawanan nga sa'yo, kinapamukaw. Tulog pa ta na. Tama lagi ka, Dre. Ay. Ako dito busing kay ako tong cellphone ako ba? Kung kaon kay naayo na. Yung kang karon mo ayun. Wala pa lagi busing. Guba naman akong motor. Ya, okay masakyan. Ya, ako, busy po kayo ko. Yung mga sakyanan ako, guba po. Saan man ako niron? Kung nadalan ako to ayun yung cellphone, kay... Ako man nga, busy mo ko. Susunod daw, di na pwede kay karon ako ginaglan ko sa cellphone kay ako gamiton. Di na pwede nga imong sunod daw pa nga imong kasun nga na. Ibalik ko ang cellphone kay ako tong paon, ako tong 5 lain. Akong kwarta. Ambi akong kwarta ibalik kay paano ako nagkuan. Kay kini mo ni hatag lang mag-abot tag barangay. Di na ba pwede busing, kay... Order naman ako supplier niya. Saan man, gasto naman kwarta. Saan mo iulit ako? Pwede na nga nimo ibalik ang kwarta. Usa ka scammer kang dako ba? Pwede mo ibalik ang kwarta nga akong tong hinaguan. Ibalik ang kwarta. Usa may kuan magbarangay ta o ibalik ko ang kwarta. Paalik to kay ako tong gamiton. Sa bintuhanan ni nga. Ito scammer kang dako ba? Unsa scanner? Ito ko scanner. Scammer body ni scanner. Sa ka na kay mo sa ilo katay sa imong pagdungog. Sa bintuhanan ni makadungog. Sige na ba, i-spill daw ang scammer ba? Sa spill. Unsa man tanang mag-spilling pa ta unsa man nag-eskwela ta diri. Ibalik akong kwarta. Ug cellphone kay ako tong ipaayog line. So kay walaon matanimon unsa man tuhanan ni nga. Unsay walaon nga nara man duha diri. Kagamay ani mong katidad. Kaya kung masakyanan diri oh. Ayabi oh, pamili rin sa kung masakyanan. Kana akong ibayad sa cellphone. Oh. Unsa man na nga. Unsa man imong sakinan ako ng driver mahimo ng cellphone makatawag na. Tawata na lagi na. Pili na yung masakyanan no. Muna yung ibayad sa cellphone. Pili dia, pagpili. Ay mo ganang yung sakyanan ni. Kuha ko nito ran. Karuma pa na, diatag na kuya besi mo. Pili dia masakyanan, pili. Kuha mo ni. Hindi na kagansiya na. Mahal ka ng masakyanan. Yung cellphone. May bandir na ito yung cellphone katika. Salamat ani boss. Naisahan tong tawahan na gitagaan kung sakinan cellphone kaya na kantidad sa cellphone. Uy. Di man ko kabalo mo drive ay. Usa ko man ako ng susi.